Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang panagdait sa atong Hari, Senyor Santo Niño, nga sa iyang ngalan kita nagkatigom isip usa ka pamilya sa Ginoo. Ang iyang panalipod maanaa unta kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iamot sa unahuna sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Ay akong sala, akong dakong sala. Busa na muyo ako kang Santa Maria kanunay sa tanang mga anghel ug mga santos. Ug kaninyo mga igsoon, araw ninyo akong iampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug pasayloon sa atong mga sala, dadon nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilhunon tanamo nga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diya sa kaubo sa iyang kinaiyang tawhanon, ug simbaho namo ang santo ninyo nga among Ginoo, agamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa manitud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat sa uban pagkahinungop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, sa pagdangat sa ganti sa gisaad alang sa mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Unya miadto si Saul sa mga turil sa karnero nga duol sa agianan, diin may langob, ug misulod siya niini tungod sa sugo sa lawas. Ning higayuna, si David ug ang iyang mga tawo naglingkod sulod sa kinasuukan sa langob. Giingnan si David sa iyang mga tawo, ania na ang higayon nga giingon sa Ginoo kanimo, nga itugyan niya kanimo ang imong kaaway, ug ikaw na'y maantigo kaniya. Unya mitindog si David, ug sa hilom gitabasan niya ang bisti ni Saul. Apan human kini mabuhat ni David, nagbasol siya. Giingnan niya ang iyang mga tao, dili buot ang Ginoo nga patyon ko ang akong agalon, kay pinili man siya sa Ginoo. Pinaagi niini, nadani ni David ang iyang mga tao sa dili pagpatay kang Saul. Unya mitindog si Saul ug mibiya sa langob ug mipadayon sa iyang lakaw. Unya migula si David sa langob ug gitawag niya si Saul, agalon kong hari. Ug sa paglingi ni Saul sa iyang luyo, miyukbo si David ug miingon kang Saul, nganong nagpadani ka man sa mga sugyot sa mga tawo nga nag-ingon nga dautan akong tuyo kanimo? Karon na sayran mo na gayud nga gitugyan ka na sa Ginoo kanako, ug pipila sa ako mga sakop nagsugyot kanako sa pagpatay kanimo. Apan wala ko ikaw patya, kay dili ako makaako pagpatay sa akong agalon, kay pinili ka man sa Ginoo. Tanawa kamahalan kining tinabas nga akong gigunitan, aron masayod ka nga wala ako'y tinguha sa pagbudhi kanimo. Gikan kini sa imong sidsid. Wala ako makasala kanimo, apan nagtinguha ka sa pagpatay kanako. Ang Ginoo maoy maghukom kanato, siya maoy maantigong manimalos, apan dili ko gayod bakyawon ang akong kamot bato kanimo. Sumala sa karaang sanglitanan, ang taong dautan magbuhat og dautan, ug busa dili ko ikaw pasipadaan. Kinsa may gipangita o gigukod sa hari sa Israel, usaba kapatay nga iro o pulgas. Ang Ginoo ray maghukom kanato, siya ang manalipod ug magluwas kanako gikan kanimo. Human makasulti si David niini, si Saul miingon, ikaw ba kana David anak ko? Ug mihilak si Saul. Miingon siya kang David, mas matarong ka pa kay kanako, kay gibaslan mo magmaayo ang akong pagkadautan. Gipakita mo ang imong kaayo kanako, kay wala mo man ako patya, bisag itugyan ako sa Ginoo kanimo.
Mahitabo bagod nga ang usa ka tawo nga gikahigayon pagpatay sa iyang kaaway dili mo patay kaniya. Gantihan kaunta sa Ginoo sa kaayo nga gipakita mo kanako ni ining adlaw. Karon nasayod ako nga ikaw mahimo gayong hari, ug nga ang gingharian sa Israel malig-on ubos sa imong pagdumala. Busa ipanumpa kanako sa ngalan sa Ginoo nga dili mo pamatyon ang akong mga kaliwat ug dili wagtangon ang akong ngalan gikan sa banay sa akong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Kay kanimo nagadangop ako. Diya sa landong sa imong mga pako, magadangop ako. Hangtod nga mulabay ang kadaot. Magsangpit ako sa Dios ang labing halangdon, sa Dios nga naghimo kanako kaayuhan. Magdalaon ta siya gikan sa langit, ug magluwas kanato. Iyaon ta himong salawayon, sila nga nagayata kanako. Magdalaon tang Dios sa iyang kaluy ug sa iyang pagka matinud anon. Ibayaw kunta labaw sa kalangitan, O Diyos. Labaw sa tibok kalibutan ang imong himaya. Kay ang imong kaluoy miabot hangtod sa kalangitan. Ug ang imong kamatinud-anon hangtod sa kapanganuran. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako.
Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mitunga si Jesus sa bungtod, ug gitawag niyang mga tawo nga buot niyang piliun. Nanuul sila kaniya, ug nagpili siyag napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Mingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako, ug ipadala ko kamo aron pagwali. Ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini silang napulog duha nga iyang gipili. Si Simon ginganlan ni Jesus ug Pedro, si Santiago ug si Juan mga anak ni Zebedeo, ginganlan sila ni Jesus ug Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga patriota, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Viva, Señor Santo Niño! Migaan-gaan na gyud ang akong ginhawa. Kay karong adlaw maoy kahumanan sa atong piyesta. Ug kini nahimo ng kabahin sa atong kasaysayan isip mga deboto ni Señor Santo Niño sa Sugbo. Karong buntaga ang akong paambit duha ra ka bahin. Usa isip rektor sa Basilika ang akong brief report sa religious fiesta. Ikaduha, ang pagpamalandong sa pulong nga nagpakatao, the Incarnate Word. Ug akong isugilon ang unang kabahin, ang mga kasikas ug lanog nga panghitabo sulod sa mga adlaw sa nobinaryo o sa pangilin sa balaang bata sa Sugbo. Unang kasikas, ang binaliw. Unang adlaw sa nobinaryo, usa ka panghitabo nga nakasubo sa Sugbo, ang pagdahili sa mga basura sa binaliw. Pipila ang nangaangol o nangamatay taliwala sa ilang pagpaningkamot o pagpanginabuhi. Wala sila mangawat, wala sila'y sala, apan sama sila sa mga binilanggo nga ang kagawasan gitabunan sa sagbot ug hugaw sa katilingban. Dili tiaw mga igsuon,
Kay kung buot huna-hunaon, ikaw ug ako nga lumulupyo sa dakbayan sa Sugbo, nakatampo sa mga basura didto. Huna-hunaa atong Pasko ug New Year, atong usang buwan. Pila ka kilo imong basura sa imong pag-apil og Christmas party? No? Pila ka kilo? Butang nato, tunga lang sa kilo, tibuok. Buwan, atong Disyembre, pila ta ka buok diri Sugbo. Ibugat gyud ang basura didto. Pero, kung butang naon mga igsoon, sabi na karon humas fiesta, mapun-an pag yun to. Ang basura didto. Kay matud pa sa report, 300 tons nga basura ang nakolekta. February 18 lang, no? So napun-an ang basura. Pero kung tan-aw gyud nato mga igsoon, naagoy mga tao nga naglihok, nighuman bitaw sa piyesta. February 18 inig kagabi, inig kabuntag ambot og nakamatikod mo. Pirting limpyuha sa atong syudad, ang atong kadalanan. Kay ngano, kay inighuman sa piyesta tanan dinhi, magbuntag ng mga naglimpyo des kadalanan. Murag way nahitabo. So ato silang pakpakan kining mga nagkolekta sa basura. Atong mga basura. Mao ni usa sa mga good practices sa Cebu City. Nga inig kahuman sa piyesta, inig ka Monday morning, muralagway na hitabo. No? Limpyo kayo ang daan. Ikaduhang kasikas, ang dress code. Accept my humble and personal apology sa mga nahintungdan kay sila wala pasudla sa mga gwardya tungod sa gisulob nila nga kabos sa dress code. Labi na kay duha dunay nakita diha sa social media nga usa ka senadora nga nag-sleeveless ra ug usa ka anak sa opisyal nga abab dani ang gisulob niya nakasulod sa basilika. Matod pa nila unfair kayo. Unfair gyud tinuod. Labi na kung maorang duha ka hulagway ang atong nakita mga igsoon. Kay kung buto na-unaon dinhi sa basilika sukad nga gi-implement ang dress code, daghan pod nga mga VIP nga among balibaran pagsulod kay sila nag-shorts o nag-spaghetti ra. So dili siya unfair. Nahitabo lang to siya kay there was a failure of coordination. Kung atong tan-awon mga igsoon, wala gi-posts sa social media ang mga gipangbilitbaran nga mga VIP dinhi pagsulod sa basilika. Mao nang makaingon tag unfair kayo. Pero di lang unta tamuhusga dayon. Kay kung atong tan-awon, ako personally I don't blame the senador o ang atong mga gwardya. There was just a failure of communication or coordination. Kay kanigong mga VIP, kinahanglan gyud unta mo coordinate sa office kay naabiyan na sila personal image o mga public image nga bisag misa ang mga tao magpa-picture magyud na nila. So naara sila dedicated nga lugar nga maagian. Kanya, before nga musod na sila, they would know the protocol. So, ato lang tagaan o pasensya, mga igsoon. Kamong wala makasulod o niya nakita ninyo nga ang atong senadora, atong igsoon nga nakasud dinhi niya atong gwardya muralagwa. Dili ang atong gwardya nisabot lang kay abi niya
ni coordinate na dito sa opisina o gitugta na nga musod dinhi sa basilika. Ikatulong kasikas, asa ang dalan. Sa basilika adunay pipila ka mga nasaag o nagbagulbol sa linya sulod sa dagkutanan o hagkanan. Dili pagyud tataw kanila kung asa ang agianan o linyahanan. Matud pa sa akong nadunggan, kadaghan bayang security guard, makalibog ning agianan sa hagkanan, murag gwardya may mauna na tog hagkan. Doon na po'y istorya nga di gyud nako makalimtan. Dugay nang nahitabo din sa basilika. May usa katiguang milinya kay muhalok siya sa balaang balaang bata. Usa dihang siya nang naguna sa linya, wala niya makita ang imahin. Busa nangutana siya sa babay nga milabay, "Day, asa ang Santo Niño? Kay muhalok ko." Mitubag ang dalaga, "Ay manang kasilyas ning imong gisudlan." Lesson, basa-basa sa tag panagsa aron dili ta masaag sa atong padulngan. Mga igsoon, bisan pa sa mga kasikas ug mga malaway nga panghitabo sa milabay nga pangili ni Santo Niño, ako makaingon nga sa katibuk-an hapsay ug malampuson ang pitsenyor natong tanan. Daghan ang mi-congratulate nako ug matud pa nila nga daghan jud ang nalipay. Ug sa hilom ako miingon, oo, daghan jud ang nalipay sa piyesta nga milabay. Apan ang lawom nga pangutana, nalipay pud kaha kanato ang batang Jesus, ang pulong nga nagpakatao. Mauni ang akong ikaduhang bahin sa akong paambit, mga igsoon. Ang pulong nga nagpakatao aron pagluwas kanato nga giyawaan, gisakit ang kapalaran, gikawatan sa bahandi ug pundo alang sa kaayuhan sa tanan or common good, o gitamukan sa kangit-ngit sa sala sulod sa atong mga dughan. Our fiesta celebration was indeed a success. But was it fruitful? We ask ourselves, after all, the warawara sa kamot o pagsinggit, pitsenyor, did it transform me as a Catholic now with a childlike attitude? Kining childlike attitude, mga igsoon, makita yun siya inig humagmisa pontifical, kanang alasay sa buntag, inig kahuman, inig panggawas na mo mga pari, diya? Matikda na ni mong mga childlike attitude sa mga tao nga kahibaw ka nga gikapuyan na, kadlawon gikan siguro ambot diin na sila gikan, kaya inig human sa misa, mugrit sa mga pari, pitsenyor, ang ilang mga mata murag wa gyud kapoy nga murag gyud sila mga bata nga nakasinati og kanindot. Mo ni said childlike. Ya makita na nato dito sa mga tao nga mi partisipar nga maayo ug seryoso sa atong mga liturhikanhon nga mga kalihukan dinhi sa basilika. Nalipay ta sa atong kasinatayan sunod sa kapistahan. Apan nalipay kaha ang balaang bata sa 300 tons nga basura human sa piyesta. When will we ever learn to manage our waste? Bisag diha na lang unta sa household level
or sa atong mga panimalay. Damgo lang ba nga mahuman, inighuman sa piyesta, minos kayo og basura? Daghan ang nalipay tungod sa social media, diin ang mga panghitabo sa piyesta, masaksihan sa gihuptan nga gadget at tubangan sa ilang mga palad. Apan nalipay baka ang Ginoo, nga bisan ang fake news atong tuhuan. Unya ang AI, murag maunay naghari sa kadaghanan. Mga igsoon, ang panapos. Ang batang Jesus na tao, aron kita hiusahon sa iyang gugma. Gitawag kita aron makauban kaniya. Ug human sa piyesta, sugdan nato ang pagbuhat nga makapalipay sa atong Dios, ang pagsangyaw ug pagwali sa maayong balita. Ug gamito nato ang Dios nung gahom sa pag-abog sa mga yawa. Senyor Santo Niño, ubani kami. Pit Senyor. Giauhag ang tanan sa pagtindog. Rito sa hubo sa Santo Niño. Mga igsoon, ang larawan sa Santo Niño, nagtimainhan sa misteryo ni Kristo, anak sa Dios ang nagpakatao aron pagluwas kanato. Sa niaging simana atong gisimba ang iyang pagkabata, kay siya tinuod nga Dios ug tinuod nga tao. Karon atong sa ulugon ang hinungdan sa iyang pagkatao. Siya nagpakatao sa iyang kaugalingon aron pagtubos kanato ngadto sa amahan sa altar sa Kalbaryo. Didto gibubuan siya o giligo sa iyang kaugalingong dugo nga naghugas sa atong mga sala. Kini nga seremonyas nagdala kanato sa pagsubay sa kaagi sa iyang pagpanaubos kanato. Nagpakatao siya, mipuyo siya uban kanato, mitubo siya sa grasya ug kaalam ug atubangan sa Dios ug sa tao. Gisangyaw niya ang maayong balita sa mga kabus. Giayo niya ang mga masakiton ug unya gihalad niya ang iyang kaugalingon nga bayad sa atong mga sala. Unya nabanhaw siya o nadawat nato ang himaya sa pagka-Diyos. Busa, mamalandong kita sa misteryo ni Kristo uban kanato. Atong pagasugdan ang pagtangtang sa regalya sa imahe ni Senyor Santo Niño. Unahon nato ang pagtangtang sa korona sa imahen.
Ginoong Hesus Kristo, bugtong anak sa amahan, miambit ka sa among kahuyang. Christe exaudino. Christe exaudino. Isunod nato ang pagkuha sa iyang baston di mando o ingon man sa globos cruciger. Ginoong Hesus Kristo, pinaagi kanimo, gibuhat ang tanan. Mianhi ikaw aron pag-alagad o pagtuman sa imong kinabuhi alang sa kadaghanan. Christe exaudino. Christe exaudino. Karun ato na usab nga pagakuhaon ang iyang kapa. Ginoong Hesus Kristo, sa imong mga abaga, gihampak ang silot sa among mga sala. Christe exaudinus. Nining higayuna, atong isunod ang pagkuha sa pitsera ug banda de Espanya. Ginoong Hesus Kristo, gihubo mo ang imong sapot diha sa paghugas mo sa mga tiil sa mga tinunan. Christe exaudinus. Sa katapusan, ato nang hubuon ang iyang tonika. Ginoong Hesus Kristo, sa paghalad mo sa imong kaugalingon sa Kalbaryo, gihubuan ka sa imong bisti nga walay
tinahian. Christe ex audinos. Pangayoon ta karon sa Dios nga pinaagi sa larawan ni Santo Niño, iyang ibubo kanato ang iyang mga panalangin aron sa paggamit nato nining tubig nga pagahimutan. Iya kining panalipdan sa tanang daotan, bag-uhon diha sa grasya ug ampingan diha sa iyang gugma. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Ato nang isulob o itaod ang iyang bag-o nga regalya. Pagasugdan nato pinaagi sa pagsulob sa iyang tunika. Ginoong Hesukristo, sa paghugos sa krus, giputos ang imong lawas sa panaptong lino.
Karon atong isulob ang bag-ong pitsera ug ang iyang banda de Espanya. Ginoong Hesukristo, sa imong pagkabanhaw, giputos ka sa himaya. Atong isunod pagtaod ang bag-o niyang kapa. Ginoong Hesukristo, kanimo gitugyan ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Karon atong itaod pagbalik ang baston de mando o gingon man ang globos cruciger. Ginoong Hesukristo, ikaw ang paglaom sa tanang katawhan. Sa katapusan, atong ipahigayon pagtaod ang korona sa Batang Balaan. Ginoong Hesukristo, ikaw ang hari sa himaya nga among gipaabot nga mubalik nganhi.
Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! magpabiling manindog alang sa mga pag-ampo sa katawhan. Isip bala ang katawhan sa Dios nga gitawag dadto nato karon ang ato mga panginahanglan ngadto sa amahan nga nagpangga kanato moingon kita. Mahigugmaong amahan pamatia ang among pagpangamuyo. Mahigugmaong amahan pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga gitawag arod mangulo sa katawhan sa Dios, magmadasigong mumantala sa ebanghelyo ni Hesukristo ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nangita sa Dios, malamdagan og kinabubutong mutubag sa pagdapit sa Dios sa pakiguban kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabatanunan makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa maalagarong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo.
nga ang mga masakiton makadawat og kahupayan ug kusog gikan sa mga taong nagalima kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ay ugma nga mahan pamatian. Nga imong untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ugma nga mahan pamatian. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari labi na sa order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ang atong mga hinigugmang nangamatay mupahulay na nga malinawon didto sa gingharian ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mao nga mahan pamatian ang mga pangalan. Langit no amahan himoa nga ang imong espiritu mohatag kanamo sa kusog ug kaisog sa pagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo ka mora ng ako ng inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. O Diyos, sa mga amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himua nga kining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpahiuli kanamo nganha kanimo sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos ang mahal Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagdayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto sa kaniya sa tanan nga napukan, ingon man ang pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gibalik ang mga tao sa nga gihinginlan nga na sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo, nagaday kami sa pagpuno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa among pag-ingon.
santos ikaw Ginoo ang tubran sa tanang kasantos. Ipadala mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa sama ang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og Panginoon kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulan lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Niyang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himong mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Reo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdi mo sabang mga igsoon nga nangamatay, nga malaumon nga babanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himo ang kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga mahan ni San Agustino, sa mga apostoles, sa mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, ikaw nga daygo, nang ikaw ang himayaon, pinagi ni sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalano namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Luwasa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot. Hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug justisya among katilingban mulambo ug moalagad unta kanimo sa hingpit, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among hari, Dios ug manluluwas nga si Jesucristo. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Igsoon, ginimong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Gulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kaymanan sa debosyon. Magampo kita. Mahan sa langit,
Nagadayeg kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon. Ug tudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pagampo. Himo Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makahimot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo o atong pangayoon ang panganalangin sa Dios. Si Señor Santo Niño, manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kabunda sa iyang grasya. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Dasigon unta niya ang atong mga batanon ug panalipdan ng atong mga kabataan. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!